Kalabanan sa mga kasimbahanan karon, jutay ra gyud ang magpabilin o jutay ra gyud ang gitawag na tugluyal ug matinud-anon nga magpasakop sa maong iglesia. Kalabanan makita nato nga ang mga tao kam-ango ra gyud sila. Nga kalabanan makita nato nga bag-o ra gyud ang sige nato makita ang daan mawala na napoy bagong mupuli. So makita nato nga dunay mga dasig sa una apan karon dili nato makita sa pagsimba. Ligon kay sila sa una pero karon wala na, napukan ug huyang na kaayo ang ilang pagpangalagan. So daghan kay mga senaryo nga sama ana karong panahon na. Nga dasig kay sa una, kusog kay mo encourage sa una apan karon wala na nagsimba. So atong tukiyon ini maong sambingay kung unsay mga rason kung anong nainana sila, kung unsay mga rason, unsay mga motibo ug unsa po'y mga gitudlo sa pulong sa Ginoo may tungod niana. Guys, nindot kini atong sambingay karon. Welcome diha sa ato ang sambingay sa Kristohanon nga daghang kang mapulot nga mga moral lesson. Alang kini sa mga Kristohanon nga dasig kay sa una, makita nimo ang kaligon sa una, grabe ka energetic sa pag-alagad, apan karon wala na o dili na nato makita sa pagsimba. Alang kini sa maong mga Kristohanon. So guys, para masabtan nimo ani ang senaryo sa mga istorya. Adunay duha ka batan-on nga dalaga ug ulitaw. Kining dalaga ug ulitaw pareho silang nag-alagad sa Ginoo. Pareho silang lig-on, pareho silang dasig sa pag-alagad sa Ginoo. Kani nga dalaga nag-assist punig usa ka simbahan. Unya kani pong ulitaw nag-assist puni sa laing simbahan nga pareho ra nga born again. So in short kani silang duha aktibo kayod sila sa pagbuhat sa buluhaton sa pangginoo ug diha sa pag-assist sa maong kasimbahanan. So, kini sila, nagkauyab ni silang duha. In short, naminyo sila. Kay mao may ilahang desire nga, muminyo sila o pareho nga Kristohanon. O pareho nga aktibo diya sa pag-alagad. So, nagkatagpo gyud ang ilahang yung landas. Umatod pa sa Tagalog. Nagkakuan yun, nagkaabot gyud ang ilahang mga kanabang gipangita. O makaingon gyud ta nga, sila na gyud ang perfect gyud nga mga binuhat nga nagkaabot gyud sila. So sadyang naminyo na sila, nakaanak na sila. Pagbuntis sa usa ka babay, pagkabuntis niya, grabe gito sila ka mainampuon. Karon, pagka dayon ng mugalawas ng ning bata, nagkalisod ning usa ka babay. In short, naabot sila sa ospital, ang problema, patay ang bata pagawas. So wala gyud nabuhi ang bata, patay gyud siya. May gani ang inahan na salbar, hapit pud madala ang inahan. So karon, pagka matikod sa bana nga patay man gyud ang bata, diha na ni question siya sa Ginoo. Diha na siya ni patugbaw og mga pangutana sa Ginoo. Ug matud pa niya, Lord, kulang pa ba ang akong pag-alagad kanimo? Di ba akong asawa nag-assist sa dalaga pa siya, matinud-anon siya sa pag-assist sa imuhang ministeryo o buluhaton sa simbahan. Ako samantalang ako nag-assist pug ko sa pareho gyapon nga born again nga diin didto ko nimo gi-assign. Sa pagkaminyo namo grabe ang amo ang pagkaaktibo, pagkadasig. Pero akong pangutana nimo Lord, gipangutana ni ang Ginoo. Ngano mang nahitabo pamani sa amo ang kinabuhi sa among pagpuyo. Nga naman untay walay pangalagad, naman untay walay dili aktibo sa pag-serve sa imuha. Pero nindot man gahimtang ug buhi man ilang anak wa man namatay. Unsa may imuhang purpose nga nganong amo pag-ampo karon, nag-ampo minimo nga imong kaluy-an nga mabuhi ang bata pero wa man gyud tubag. Unsa pa man gyud kulang Lord sa among pag-alagad. Ug diha bibati og kadiskurahi ang usa ka lalaki. Ug natakdan pud ang iyang asawa. Sumuto guys nga after atong mao nga pagkadiskurahi sa mong bana. Wala na siya misimba, ang asawa, silang duha. Wala na sila mopakitag simbahan. Tungod sa panghitabo nga naabot silang kinabuhi nga dili nila madawat sa ilang pagpangalagad. So di nilang takutob sa maong istorya. Actually, mao ni ang kalabanan karon nga nitabo sa kasimbahanan. Adunay mga senaryo nga dili nato malikayan sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Nga bisan unsa ta ka dasig, unsa ta ka aktibo, bisan unsa ta ka dako ug time nga atong gi hatag diya sa atong buhi nga Dios,
diha sa pagpangalagad, always ta wala tay absent sa pagsimba. Pero aduna gyud mga moments sa atong kinabuhi nga iagi gyud ta og mga testing sa pag-alagad. Diha sa Biblia, dunay daghan kayong mga gisgutan nga mga tao nga giagi gyud silang mga testing sa kinabuhi. Ug usan ni ana nga gi-highlight gyud pag-ayo ang kinabuhi ni Job. Daghan jud kayong mga testing sa life ni Job. Grabe si Job pagka-aktibo, grabe pagka-matinud-anon, grabe siyang pagkaminampuon, nga mas kinagani ang mga kumbira sa iyang mga anak, dili gud siya mutambong. Kay aron lang yun nga magampo siya sa Ginoo, ang iyang panahon sa Ginoo imbis nga adtong kumbira, iyang ihatag kini sa Ginoo. So makita nimo nga matinud-anon si Job, pero niabot sa life ni Job nga daghang sitwasyon ug kahimtang nga iyang nasinatian. Karon wala og kabalo unsay imong kahimtang sa imong kinabuhi. Basin usa ka Kristohanon nga naigo nining mausang bingay nga dasig kayo ka sa una apan karon wala na ka nagsimba. Basin usa ka Kristohanon nga grabe ka kaaktibo sa una, dili ka mo absent, dili ka mo palta diha sa mga panagampo o panagsimba, panagtigom, pero karon talagsa ka nang mugahin og panahon diha sa pagsimba. Guys, akong i-share sa imuha kining mao nga lesson nga tumakuha. Diha sa kinabuhi sa pagpangalagad, aduna gyud tay mga testing sa kinabuhi. And ang atong pagabuhaton is kung moabot man ang mga testing sa atong kinabuhi, dili ta mo pahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Ganuman, ang pamatasan sa kalibutan, kung mopahiuyon kita, mao ang kalabanan nga himuon sa mga Kristohanon karon, hiuyon gud ang ilang panghuna-una sa pamatasan sa kalibutan. Ganuman, kay kung unsa gani mahitabo sa ilaha nga dili mayo, ang ilang madali nga buhaton is paong pagpalayo sa Ginoo. Mao ang pagdistansya sa Ginoo. Mao ang pagkadiskurahe. Pero diha sa Biblia, sayop ka na nga prinsipyo. Gitawag na siya worldly wisdom. Kalibutanon na siya nga kaalam. Nga pag-abot sa mga sitwasyon, mudistansya ta sa Ginoo. Unsa may gingon sa Roma 12:2. Do not be conformed to the pattern of this world. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna ning kalibutana. Hinoon, ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna. Aron masayra ninyo kung unsay iyang kabubuton, unsay maayo, ug unsay buhaton, unsay matarong sa iyang atubangan. Di ba? Ngano man nga dili nato i-surrender sa Ginoo nga ato ang mga negatibo, ang ato ang mga pagnegative, mga pangutanas kinabuhi, i-surrender nato sa Ginoo. Ipabag-o nato na sa Ginoo. Kay ngano man kung di nato ipabag-o sa Ginoo, nisabay kita ug niuyon kita sa kalibutanon nga kaalam. Ug dili na mo'y pamaagi sa Ginoo. Tanang struggle nga maubos tong kinabuhi, dapat nato nga dawaton og pasalamatan. Kay aduna nay katuyuan, purpose nga niabot tong kinabuhi. Unsay giyon sa unang Tesalonica 5:18, 1 Thessalonians 5:18, pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Nganuman, kay matud pa niya, mao kini ang kabubuton nga inyong buhaton diha sa Ginoo. Diba? Mao kini ang gusto sa Dios nga atong buhaton, nga bisag unsa daw mudangat sa atua, magpasalamat ta. Instead nga mangutana ta sa Ginoo, instead nga mo question ta og madiskurahe og dili na noon padayon sa pagsimba, atong buhaton is magapasalamat. Si Job nagapasalamat siya bisan dili bayong sitwasyon niabot sa iya. Ang ending gipanalanginan sa pag-ayo sa Ginoo. So, usas mga rason ngano nga kita madiskurahe, dasig ta sa una nya karon wala na, dili na makita sa simbahan. Tungod kay unang-una, dili ang Dios ang atong nadasigan. Usahay dasig ra ta kay aduna tay giapas. Apan sa diha nga wala nato nakuha ang atong giapas, diha ta mibati og kadiskurahe. Nganuman kay ang Tinuod dili manggod ang Dios atong giapas. Kadto ra mga panalangin atong apason usahay mga ulitaw og dalaga ang atong adtuon sa simba, maora ang kagwapo o kagwapa, di ba? Usahay o atong simbahan kay doon natay panguyaban, doon natay naibgan, pero kung dili nato makuha ang atong nagustuhan, dili ta sugton, muna hinungdan nga daghan kayo mga kabatanunan karon, distansya o dili na makita sa pagsimba. Nganuman, ang Tinuod, wrong ang motibo sa pagsimba. So guys, tarungon nato atong motibo sa pagsimba para dili ta madiskurahe. For sure, kung tarong ang ato ang motibo sa pagsimba, ang Ginoo gyud atong gisimba, bisan unsa mga testing sa kinabuhi makalahutay gyud ta. So guys, di lang ta kutob sa atong istorya, ano puli nga na-bless ka, paki-comment lang kung taga-diin ka o niya paki-share lang ini nga video para daghan pon nga makakat-on ini nga video. O yaw kalimot kung bago pa kani nga channel sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay.
God bless and glory to God. Guys, pwede po kang matanon nga video, i-click lang ni dita, daghan po kang makatunan ini. God bless.